Arita sa Lucas chapter 1 verse 5, nag-ingon siya, nagpakita ang anghel kang Zacarias. So arita na kang Zacarias, no? Yun siya, ingon nini ang nahitabo niadtong panahon nga si Herodes ang hari sa Judea, may pari dito nga gingalag ug Zacarias nga miyembro sa grupo sa mga pari nga gidumalahan ni Abiha, ug ang iyang asawang mao si Elizabeth nga linya usab sa banay ni Aaron nga pari. Silang duha nagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. Gituman gayud nila ang tanang mga sugo ug balaod sa Ginoo. Apan wala sila'y anak, kay baog si Elizabeth ug tigulang na usab kaayo sila. Unya miabot ang adlaw nga ang grupo nila ni Zacarias mauna ang mag-alagad sa Dios dito sa templo. Nagripa sila sumala sa nabatasan nilang mga pari, ug si Zacarias mao ang napilian nga magsunog og insenso dito sa halaran. Busa misulod siya sa templo samtang nagasunog siya og insenso dito sa sulod. Daghang mga tao dito sa gawas nga ang nagampo. Unya nagpakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo ug mitindog kaniya didto sa tuong dapit sa halaran nga sunuganan og insenso. Sa diha nakita ni Zacarias, gikulbaan siya og nahadlok. Apan ingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong mga pagampo. Si Elizabeth nga imong asawa manganak og batang lalaki, nganlan mo siya Juan, magmalipayon gayud ikaw tungod kaniya, ug daghan usab ang magmalipayon tungod sa iyang pagkahimugso, kay mahimo siyang bantugan at tubangan sa Ginoo. Kinahanglan dili gayud siya moinom og bino o uban pang ilimnon nga makahubog. Bisan anaa pa siya sa sabakan siyang inahan, ang Espiritu Santo ana kaniya. Og pabalikon niya ang daghang mga kaliwat ni Israel ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo aron iyang andamon ang mga tawo alang sa pag-abot sa Ginoo. Himuon niya kini pinaagi sa Espiritu Santo ug sa gahom nga sama sa nabatunan ni Elijah. Ipasiguli niya ang mayong relasyon sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak, ug ibalik niya ang matarong nga panguna-una sa mga masinupakon sa Dios. Mingon si Zacarias sa anghel, unsahon ko man pagsiguro nga tinuod ang imong gisulti kanako, tigulang naman ako ug ang akong asawa. Itubag ang anghel, ako si Gabriel nga alagad sa Dios nga anaa gayud sa iyang atubangan. Gisugo niya ako aron pagsulti kanimo niining maayong balita, apan tungod kay wala ka man motuo sa akong gisulti, maamang ka hangtod sa adlaw nga matuman kining akong gisulti kanimo. Matuman gayud kining akong gisulti kanimo. Matuman gayud kini ining abot sa adlaw nga gitakda sa Dios. Ang mga tao dito sa gawas nagpadayon sa paghulat kang Zacarias. Natingala sila nga nadugay siya dito sa sulod sa templo. Sa paggawas niya, dili na siya makasulti, ug tungod ini nagsinyas na lang siya sa mga tao na samtan nila nga may gipakita ang Dios kaniya dito sa sulod sa templo. Pagkahuman sa iyang turno sa pag-alagad sa templo, mipauli siya. Paglabay sa pipila ka adlaw, nabuntis na si Elizabeth. Sulod sa 5 ka bulan, wala gayud siya gawas-gawas sa ilang balay. Mingon siya,
Gikalayaan gayud ako sa Ginoo. Karon gikuha na niya kanako ang ako kaulawan ngadto sa mga tao. Nagpakita ang anghel kang Maria. So ato ni iganid no. Sa dayang unom na kabulan ang pagbuntis ni Elizabeth na iyang igagaw no ni Maria. Gisugo pag-usab sa Dios ang anghel nga si Gabriel muadto sa Nazaret nga usa ka lungsod sa Galilea. Gipadala siya dito sa dalagang putli nga gingalag Maria. Si Maria kaslunon na kang Jose nga usa sa mga kaliwat ni Haring David. Sa pag-abot sa anghel dito kang Maria, miingon siya, Maria, magmalipayon ka tungod kay ang Ginoo uban kanimo o gipanalangyanan kaniya. Sa pagkadungog ni Maria niini na nahasol siya pag-ayo ug iyang gihuna-huna kung unsa ang kahulugan niini. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Magbuntis ka og nganlan manganak og lalaki og Jesus ang imong ingalan kaniya. Mahimo siyang bantugan og pagatawgon siya nga anak sa labing halang ng Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang gangarian sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ang iyang gingharian mulungtad sa walay katapusan. Miingon si Maria sa anghel, unsaon man niini pagkahimo nga wala man ako'y bana. Itubag ang anghel, mukonsad kanimo ang Espiritu Santo ug ang gawon sa labing halangdon Dios magpabilin kanimo. Usa ang balaan nga bata nga imong ipanganak pagailhon nga anak sa Dios. Tan-awa ang imong paryente nga si Elizabeth. Ang uban nagaingon nga dili na siya manganak tungod kay tigulang na kayo. Tigulang na kayo siya. Apan karon unom na kabulan ang iyang pagbuntis tungod kay mahimo man sa Dios ang tanan. Amen. Payong si Maria, sulugon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti ug unya bibiya ang anghel kaniya. May bisita si Maria kang Elizabeth. Sa paglabay sa pipila ka adlaw nangandam si Maria ug nagdali pag-adto sa kalungsod dito sa kabukiran sa Judea. Misulod siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Elizabeth. Sa pagkadungog ni Elizabeth sa pagpangumusta ni Maria, milihok ang bata sa iyang tiyan. Gigamahan ni si Elizabeth sa Espiritu Santo o sa makusog na tingog ingon siya, sa tanan ng mga babae, ikaw lang ang gipanalangyanan sa Dios o ingon niini gipanalangyanan usab niya ang imong gibuntis. Usak kini kadakong dungog alang kanako kay gibisitahan ako sa inahan sa akong Ginoo, kay bisan gani ang bata sa akong tiyan malipayon nga milihok sa dihang nadunggan po ang imong pagpangumusta. Bulahan kayod ikaw nga nagtuo nga matuman kanimo ang gisulti sa Ginoo. Lalaygon ang Diyos siya mga pulong. So, anit tanong. Si Zacarias, usa-usab sa Pangulong Pare, once a year, muadto siya dito sa Holy of Holies para sa tinuig nga halon. Pagkitang anghel kanya mao si Gabriel o giina makapanganak ang mga asawang batang lalaki. Wala man siya matuo. So, naamang siya. Si Zacarias naamang. No? Naamang si Zacarias. So, paggawas niya, di na siya makasulti.
Siyas na lang siya. Ano. So, kini si Elizabeth ug si Maria mag-agaw ni. So, mo ni sila ang tugahan na Maria manto ang Holy Spirit kaniya nga gitawag siya ingon mga siya ang gipili nga magsamkon siya sa Ginoo. Siya ang gipili sa Dios. No? So, kunya pag-abot na sa panahon, nakapanganak yun sila si Zacarias ug si Elizabeth nga maugingan lang siya Juan Bautista. No, na ni maligo tag dagat San Juan, inana no. So, tigbautismo si Juan. Ayaw kaon kay dulon og dugos ang iyang kaunon. No? Dito siya sa kamingawan. So, glory to God. Hallelujah. Na sa atong mga kinabuhi, ang Ginoo gayon mao ay mga panalipod ka nato. Ilabi na sa sitwasyon karon. Salamat kay sa Ginoo nga ibaba diri si Jesus Christ sa kalibutan aron sa pagtubos kanimo kanako. No? So, salamat kay sa Ginoo niya. Sa atong kinabuhi, ta uyon sa kabubuton sa Ginoo. Sa atong mga kinabuhi na mintus buhi pa ta na magpagamit ta sa Ginoo. No, magapagamit ta sa Ginoo. Sa atong kinabuhi nga malipayong ta nga mga lagar o Dios. No? So, salamat kay sa Ginoo niya na ang gibuntis na to ni Maria nila lang sa Espiritu Santo. Naglibog si Maria unsaon niya pag paano ulay man siya. Wa pa po siya bana pamanhunon pa lang. No? So, salamat kay sa Ginoo na. So, nindot yun nga adunay giya sa Dios sa matag lihok na to, sa matag move na to na ajud ang Holy Spirit magiya sa mani Zacarias gipakitaan siya sa Dios sa mga Maria, no? Pakitaan siya sa Dios, no? Adunay ipakita ang Ginoo sa atong pagsatag sa kakinabuhi kung kita suod aniya ipakita sa Ginoo unsa siya kagamhanan. Hallelujah, gamhanan siya siya ang tagya sa tanang butang hindi sa kalibutan tanang universe tanan. So, salamat kay sa Ginoo nga iyang ipababa diri ang manluluwas nga mao si Kristo. Ikaw ug ako wala lang safety dito lang sa Ginoo, no? Dito lang kita safety sa Ginoo. Wala kita safety ni kalibutan na ato ra kita sa Ginoo safety. Mamatay man kining ato ang flesh apan ang atong kalag kinala adunay future atong kalag tagaan nato future atong kalag mentras buhay pa ta desisyon ng mga laga ng Ginoo. Hallelujah. Adunay purpose nga nung nataw si Juan Bautista ug adunay purpose nga nung nataw ang Ginoo ug adunay purpose nga nataw karon og kita ang gipili sa Ginoo, no? Thank God na kita ang gipili sa Dios. Ikaw ako gipili sa Ginoo ang mga lagan niya. Wala ta pili sa Ginoo para wala lang pinili nangala gipili ta sa Dios aron mga lagad niya adunay purpose itong kinabuhi nining kalibutan na. Amen. Hallelujah. God bless.